Maadtong gabi sa atong tanan guys. Magkuan ko guys. Magtadtad ko og bulanghoy para sa ang mga binuhi nga itik og manok. Aho ning lungagon guys. Ang bulanghoy kay arang pordoya na guys. Di na ko ka pamalit og daghan nga feeds tungod kay mahal nya ahong kwarta igo-igo ra gyud. Ani nga nakahuna-huna ko og pakaon nila og bulanghoy kay para makatipid-tipid pud ba sa gasto kay pastilan. Di ko ka afford na gyud og mga feeds nga daghan kay arang mga mahala. Mani nga ho apod silang pakanon og bulanghoy para manambok sila ba. Kay kinahanglan man gud pod sa ilang mga pagkaon ato pong sagulan og mga pagkaon nga bulanghoy og aron mao na ilaha nga matuktok-tuktok ba kanunay kay og feeds ra pastilan gamay ra gihong mahatag nila guys. Magniwang gyud sila kay pordoy na ag nagbuhi nila guys. Kwartaan pa ko guys, murag di gyud ko kahuna-huna aning mga pamaagi ba nga unsaon nga makatipid sa ilahang mga pagkaon. Aling kay pordoy man ko guys. Kahuna-huna gyud ko mga ingani nga mga pamaagi ba para makatipid. Kamo diha guys aron pud makatipid og namoy bulanghoy guys. Lungagan pud sila. Kay lisura oy og puro feeds wa gyud. Di na gyud ko ka afford. Kay ning inter man lagi ko aning mga buhion la maning kamot gyud para mapakaon ang mga binuhi. Kay og pasagdaan ra feeds na buhi hong mga binuhi pero mga niwang. Nya ho apong sagulan og kapayas ng latanon. Isagol sa bulanghoy kay napod may daghang kapayas guys ba nga kuan. Wa na pod sila ganahi mangaon. Ani nga ho na lang lungagon. Mga kuan na guys kabaangan ni pakaon og apil ugma sa kuan. Mga chicken. Nindot pod kay mga vitamins ba. Kakaon po silang vitamins. Nya naman sad may mga gabi guys, daghan sad may og gabi. Kanilindog ni gilukat ni manok guys. Moni nga ahoan na lang i-apil og luto kay aron pod sila maka kaon ba og klase-klase nga pagkaon nga nara pod sa ato ang mga palibot ba. Nga ho silang kay sayang man og di na ho lutuon nag-apil. May na lang ba maka kuan minus-minus sa atong mga kagastuhan. Ang i-apil na og kuan luto kay sayang pod. Humanagid guys, humanagtadtad. Magkuan pa ko ana. Maghugas pa ko anang gabi una lutuon. Adto ra sa kaldirong dako guys, aho ang iluto para kuan ba masud tanan.
dakong kaldero. Isod na tanan na. Maningkamot na lang ko ini guys kay saon purdoy man. Mana lang ba atong kalingawan, kabisihan, atong mga buhion. Lungago na ni nahodaan guys kay para ugma ready na. Kay ugma magtadtad pug ko og kuan. Bani saging ba? Isagol. Mao na yung buhaton na sad ugma nya. Ato sad nang sagulan og kuan feeds. Pero gamay ra kay lisod man og daghanon wa na ikapalit. Ayan na guys, nakita ninyo guys. Anang itak-ang ron guys. Mananaghugas, naghaling nako. Dali raman pud na maluto guys, sa ka oras luto na. Yan, isagid ka kaldero, wa pa ginanahurot guys, to pa sa baldi ang uban nga kuan sa gabi. Muhop-hop man na siya og maluto-luto na putong ibutang siya guys. Yan, para marami silang pagkain. Pati aso makakain din. Yan. Kunti lang sabaw nilagay ko guys kay para di mo awas ba inig bukal. Yan na guys. Ugma ipakita na nako ninyo ugma guys. Og laog na ko sa akong mga buhion. Yan na guys, buntag na. Ayong buntag guys. Luto naman ang akong gikuan guys. Ang gilatanan gabi nga kuan bulanghoy, kapayas o lindog sa gabi. Nja na silang i-ready ron guys kay maglaog na ko sa mga manok o itik. Lata na kayo guys kapayas guys. Lata na kayong kapayas. Ayan. Kapayas na guys ang uban ana. Lata na kanahon ng hinumulan nga feeds. Usang humulan sa tubig para to sa mga itik. Gidaghan guys para maghapon sila og tuktok ba kay kuan kay isa raman sila na lawgan sa isa ka adlaw kay nakoy trabaho nya ana silang gitadtad kay ang bulanghoy layaw ang gi kuan ana guys kay kanang lagat ba ang uban dili madaog kumot-kumot kinanglan ang tataron na sad kay para di dagko ba inig hatag nila na makaon na nila dayon na humok na ba nga di na kuan ang tagod-tagod na guys yan pagkain yan sa manok ang ilang color sa ilang feeds kay pula anja nanang mga kapayas ana lindog sa gabi nasagol na og tagod-tagod na ako guys apil lang po pumok na kaayo guys yan dagang kaayo kuan bulanghoy kung sagulan anak guys kay para kuan ba makakaon po sila og mga pagkaon kay murag pirmiro pag nilang kuan guys nga makatilaw silang mga ingana nga pagkaon nila. Tadtad lang na nako para ang katong uban nga mga dagko nga bulanghoy tagod-tagod na siya magagmay-gagmay na ba ay nadagko
uban nga bulangoy ana kay pughad. Kauban lang kay lagat man nga di madaog. Kumot-kumot di gahi. Nanang nang tagod-taguron. Pero dali na lang kaayo guys kay luto naman. Na yung inad-ad nga bani diha guys. Nang gi-ad-ad ganiha puntag sayo. Ngit-ngit pa alas 4 pa na nang gi-ad-ad nya ang gipino-pino pag-ayo aron di dagko ba inig kaon nila. Mas nindot man gid tong pino-pino guys kaysa dagko. Ayan. Yan, pino na. Nasa ibaho guys, ang amo ng baho gabi ako ang pupod siyang apilan og para daw sa manok. Ayan, mana ang kuan guys, bani sa saging. Kantad. Ayan. Sa gula na nako og kuan guys. Pollard. Kuan ba? Murag tahop na siya. Pollard lang yangan kay ang mga binlod diri guys sa mga galingan kanunay hurot di ko kapalit kay daghan sad og namuhi iba og mga baboy mamaunhan ko kanunay. Yan, daghan nagsagol guys na ay kapayas, na ay lindog sa gabi, na ay pollard, na ay luto, na ay feeds. Sa papa. Ngayon, basta daghan og sagol siya no. Yan daw. Kuan lang na siya guys para maghalo tanan ba. Yan. Kain yan sa manok guys. Daghan kaayo guys sa kaplanggana kay para maghapon na sila tuktok ana. Unsya na ko'y gilain nga para nasa itik. Ang gihalo-halo na pud ganihang buntag sayo. Pareha ra pud og proseso sa adto sa para sa manok. Lahi lang og color ilang feeds guys kay kuan. Dili pula ba. Mura siya pution og color kay para sa pang-itik man. Piso ko manggunang ang mga itik guys, wala pa'y 2 ka simana gikan sa pag-abot nila sa bay. Mana nga na silang gipakaon og kuan ingana bani saging, bulanghoy, kapayas, pollard, indog sa gabi. Para manad-anad na sila guys kaysa page good tanan guys. Glisod gyud ko pamalit. Amo patan-awon diri guys ha. Ayan. Mana hong mga binuhi nga manok guys. Nawa sila na giipon sa itik guys kay ilaw niyang awayon ang kuan. Mga piso ba nga itik luoy sad kayo nang gilain. Gutom na kuno na sila guys. Maghuwat mo dira. Gutom na gid sila eh. Ayan. Kanang puti guys man na ilang imnanan sa tubig. Ayan, naglumba na sila pangaon guys. Ayan. Nakabuhi ang isa guys kay nabri ang ebrihan nagpuputahan ba kabuhi kung gidakop magali kay nadakpan rasad. Nagkaliga sila og pangaon guys eh. Maghapon na sila da guys iging tinuktukay di gyud mo magniwang da ano. Ayan, para nilang kaon guys. Ang isa guys wala og isod. Tabangan iso ko manggot.
Ara ang mga kuan guys, sa ho apanggi kulong ang mga piso nga itik kay di pa sila pwede pagawason nako sa ilahang mga kuan kay mulusot pa. Ayan man akong gihimo guys nga ilahang liguanan o panahon na gamit kay ako silang gi priso pa kay manglusot pamanggot kay piso pa manglusot pa kay dako-dako pug mata na ang mga nit na nalago-lago mata ba. Yan magkuha sa ako sa ilahang pagkaon guys, magkabo sa kong tubig kay para ilang imnanan ilang imnon ila pong liguan nila ning mga itika ila pong liguan nag ilahang kuan imnanan nindot na jud guys sila pagawason no guys galing kay gagmay pa man mga laso pamanggod ana nga so ano pa na sila duha ka semana siguro makuha na sila mga 11 days ay mga 11 days pa sila dahil sa balay dagko na dyan sila guys tubo-tubo na testing na ni sila kaon aning hong ipakaon nila ron guys nagkapo pa kong tubig kay para ilang imnan yan managan lagi sila. Huwat mo diha ka panghinluan inyong kuan yung imnanan yan mapadyoy pagway na ho itik guys ning suway ko ba kalingawan aron og makapangitlog na makakaon migitlog sa itik ampay na nilang tubig guys oy magsige silang ligo ana igabot na ko ini kagabi gamay na lang kaayan ng tubig hugbas kailangan mga kuan o si kaya na ligo-ligo na sila ligo-ligo na madlok lagi magdagandagan tanan yung laog kaon na mo kaon na sila guys kaon na duharata ka basong pits ang gisagol purdoy na ang tagiya hadlok lagi sila mga on guys sagi panggutong gyud padugay-dugay ayan ito sila sa tubig guys kaya maglangoy-langoy pag sila sa tubig sige na taktak na sila sa tubig sila na guys 17 na sila nga buhok guys kung panaog 17 o maabot na to o 34 na sila kabuhok guys pa sila nanginom sa tubig dagan balik palingaw sila ligo-ligo sila og mga tulo ka semana guys dira tanon na silang buhian aron ato na sila dito maglangoy-langoy sa kuan ang gihimo nila nga kuan
tap. Naman na sila tap. Social man na sila kaayo. Na sila gimo agliguanan nila. Rato na sila dito magbibo-bibo, maglangoy-langoy, inom-inom tubig. Para nilang langoy-langoy, madingaw sila guys.